Ang gahom sa Ginoo permanente gid na siya, niya why imposible sa iyang gahom. Munang ang atong salmo nakapangandoy nga unsa to? Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Gilingya imong tupad ina gusto ka makigatubang o gamhanan. Unsay imong bation kung makaatubang kag tao nga dako kay gahom, dakong authority sama sa presidente sa Pilipinas, unsay imong bation? Ha? Ambot malipay ba ka o kulbaan? O magkaratul-ratul ka bisan gani kaning pari minus manigahom ingnon ka Padresyano, anak ko no mamahaw sa inyo. Ang sa imong bation? Mga usab yun ang imong resipe ba? Way siguro makapangutang pa ka. Ana no? Na siya. Kay gamhanan ko na. Samot na yung maingon. Hala, si Bishop Abit oy. Madto ko nos inyo. Asus, ratol. Samot na yung ingon. Ang Santo Papa, si Pope Leo. Anhi ko no sa Compostela ugma. Ana magkapangka-pangka ang mayor kay diplomat ko na niya, leader pag yung simbahan, gamhanan ko kayo na muna. Nawi ko na dunggang balita na pag-ari ko no ni President Bongbong Marcos, nataktak ang Hipis Konsolasyon tungod sa traffic. Amo tinuod ba na, i-verify lang niya ninyo. Tungod sa traffic ba dito sa Konsolasyon, dito mas President Bongbong Marcos gitaktak ang hipin. Gamhanan ko na usa lang kasulti ana presidente ko sa Pilipinas, o tinuod ba o tinuod man ang nahitabo, ambot lang wa ko kibaw tungod nas gahom. Pero ambot gamhanan ba gyud ang atong presidente? Gamhanan sa pagkakaroon ba gamhanan? Na ako'y nakita ang video mga OFW nga gustong muuli kay tungod sa gubat dito sa Middle East, niadto sila sa atong Philippine Consulate, gibalibaran kay nangayo in town sila taba nga para makauli ba kanang makasakay sila eroplano padong uli, gibalibaran og niingon dito ang head sa consulate, wala na'y budget, walang pundo, sige mag-report kayo kahit saan. Galing ito sa Manila ang instruction, walang pundo. Naana sa social media. So sa ato pa kay way pundo, wa nay kwarta ang Pilipinas, pasabot way gahom ang Pilipinas. Wa nay gahom, wa nay pundo. Lingay mong tupad ina ubay-ubay pa kag pundo. Ubay-ubay pa kadiyag pundo. Napay sakaros presyo ay sos grabihan, sakas presyo. Murag rakit sakag dito. Niya punan pa nga ang mga businesses nga mga gagmayng businesses nasira, ang uban nagtaktak og mga empleyado kay minus na kay kita, samot na gyud. Murag way gahom ang ato rong presidente sa pagsulbad sa dagko kayong problema. Kutob ra gyud sila sa impeachment. Ang ilang gahom naas impeachment. Siging impeach. Nya kinsay gi-impeach? Vice presidente. Imbis unta magtinabangay na sila karon kay niata sa tumang kalisod, i-impeach naman noon saon pa pag-function na. Ako lang ning hisgutan kay mura ni siyag sanla. Diri sa atong unang pagbasa na ay sanlahon. Bisag unsa niya kagamhanan, bisag unsa kahari ang hari sa Syria atong panahona,
mao'y banggiitang hari niya kani siya sinaaman right hand kini sa hari. Gamhanan kaayo, mukurog ang mga hari basta makadungog og nga naaman kay siya mao'y leader sa manggugubat. Motong pagpadaog letter sa hari sa Syria ngadto sa hari sa Israel nga ayuha ang sanla ni Naaman pastang pagkaratula sa hari. Nayabag man usab Ginoo ko dire nga ayuhon karatul-ratul ngita lang ginigbikil ning tawhana aron gubaton ko nya wara ba ko daganan ani. Ang relax kaayo ang tao nga naay Ginoo nga si Eliseo, ang propeta sa Dios. Pari adiris Naaman nag-abot dito suswa pag yun mo gawa si Eliseo gasugo rag tao nga paadtuan nas Naaman sa sapa sa Hordan patusluban na dito kapito pastang suko ang Naaman wa siya kailan ako murag ana bang yang pagkasulti ba ngano man siya mo gawas nganong kasugo-sugo raman siya ngano man kunya gawasa nya iya unta kong gipangadjian nya iyang giwarawarahan sa iyang kamot ang akong sanla aron maayo dayon iya pag yung suguon ngadto anang sapa sa Hordan nga kabati anang sapaa daghang mga nindot sapa sa amo murag inana ba pero niuli naman dato siya gabagotbot naa sad siya sulugoon tanawa ha sulugoon niya na Israelite yun. Sir, ni ana manggita dinhi. Murag wa man tingali mawa nato kung mutuslod lang ka dito kapito. Unya sa dili sa kamaayo, ako lang supay-sumbayan ba. Nasuko naman gyud ka kanang tumana sa ang iyang sugo. Nya di ka maayo, balik ko na to patyon tanang propeta. Atong patyon na day arang nimo kadaghan nato din hiron way makapugong nimo bisa kaning hari dinhi gikulbaan na maganing hari dinhi ato lang tumanon paubos lang ta og sa dihang nagpaubos na si Naaman og nitunlob og kapito pastilan nabalik ang iyang panit mura nagbata panit sa bata nga perti ng ninduta way sakit lingi ay mong tupad ina gusto ka mo bata maora ba gini atong pangandoy gusto tang mabata bisa galisod naglakaw mandoy pag mahimong bata pader iampo ko pader ang akong tuhod pader ako sang warawarahan matiwas na unta ka mangandoy pag maayong tuhod way mangandoy na to mahimong bata Ako 62 na ko karon, ngandoy sa ko mahimo kong 12 years old. Mamatay na lang tadi ta mahimong 12 years old. Si Kristo niingon diri sa atong ebanghelyo, ang propeta di gyud dawaton sa kaugalingon niyang lungsod. Kining atong garbo ba? Kining atong garbo buangon kay ni tanan. Mao ni hinungdan nga dili makalihok ang gahom sa Ginoo. Basta atong sundon ang atong garbo, di mo lihok ang gahom sa Ginoo. Ug unsa man ang garbo, ako'y masunod, ako'y tahuron. Ana, lingian sa imong tupad. Ingna, musunod kang padersyano. Ingna, musunod ka. Musunod, dili. Unsa may hangyo ang padersyano ron. Kana, sa ato mga online parishioners pila ka kabuk diha ang mapaubsanon kanang musunod gyud ba nga moingon ko kada semana palit kitag slot ang uban moingon din na gisayunan lang ni paria gisayunan lang og di gyud mo musunod di kalihok ang gahom sa Ginoo ug unsa may gahom sa Ginoo nga iyang gisulti unsay imong gihatag nga dili ka mangayog bayad sama anang slot iuli na sa akong amahan nga nimo ibalik na niya nimo gatusan kapilo. No tanawa karon wa na tay mga budget. Hasta atong gobyerno wa nay budget. Pero niadtong niaging mga tuig 2023 hangtod 2025 malita ang kwarta. Minalita ang kwarta.
Bilyon-bilyon ang kwarta nga ilang nadawat. Karon wa na tay budget. Ngano man, ang garbo may ilang gigamit. Gisayunan ka na, Vice Presidente nga way kaso, imong ipa-impeach. Ni ahinoy dako kay kaso nga nangawat og trillions unsa ng departamentoha. Wa hinuon kasuhi, way hearing sa Congress. Bahin ana mga trillions nga nawa. Sigig hearing aning 125 million na confidential fund nga gi-rolled out na sa COA. Pila na sa kay sweldo nila anang ilang hearing-hearing diha sa Congress. Hayahay kay sila, air condition ang room, lalis-lalis lang diha, smile-smile, pak-pak-pak-pak, inig ka-impeach na sa Vice Presidente. Unya ang mga tao karon nga way gikaon, way balay, wa gani ikatampalit og tambal. Millions of Filipinos karon ga ilaid sa kalisod, naa sila hearing ana. Mga garbuhon, mao nang naut-uta. Kanusa ka ni sila maminaw sa inagulo sa kabos. Ang atong mga OFW karon nga murag mga hulmigas gadagandagan, buto diribdagan sa diri. Wa sila'y plano. Moingon lang atong administrasyon, ingat lang kayo diyan. Wala talaga tayong magawa. Wa di mi kapadag eroplano kay way lupad, way flight, wa say nganing land trip kay naa gubat man fine place lang, safety. Maura na isulti. Kinsa maron sa atong mga naas gahom, Presidente versus Vice Presidente. Kinsa nila ka ang dunay pangandoy nga mutabang sa mga kabos? Presidente o Vice Presidente? Secret. Tanawa lang sa social media. Nyag atong padako-dakuan, kinsa kaharos ato mga politicians nga nangambisyon nga maoy mupuli na sa pangagamhanan ig 2028 nga dunay pagbati sa mga kabos ug mapaubsanong musunod sa panginahanglan sa mga kabos. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Na tanawa na ninyo, di ta magpakabuta. Tama na, sobra na, palitan na. Nakadungog mo anang maong kuan, timsong. Tama na, sobra na, palitan na. Kanusa mo na nahitabo? Secret. Nahitabo na sa una. Kasi kita giyon tama na, sobra na, palitan na. Nahitabo na 40 years ago. Nagsyagit ang mga Pilipinos niya kay wa man gyud maminaw. Nahitabo yun. Ang garbo makapahimon ang atong bungol, buta, pungkol, bakol. Bungol sa inagulo, tingog, tiyabaw sa mga nanginahanglan. Tinunan ka ana, muhatag og budget para sa Cebu, sa nga biktima sa linog og sa Baguio katong Tino, 200 ba to? 25 million ambot nahatag na baka na para sa province of Cebu. Nya doon na siya gipa-repair nga gym dito Bicol ba to? Nihatag siya 500 million. Pag-repair lang sa gymnasium. Aon sa to? Museum di ay, gymnasium naman. Museum. 500 million ang gihatag para sa museum. Ang tibuok Cebu nga perting dako ang damage sa linog ug sa Baguio, 225 million. Diun sa man na pagtanaw, mao na garbo, mahimo kang buta, bungol sa tinuod nga panginahanglan. Impeachment ba sa Vice Presidente? Balik-balikon ko ni. Impeachment ba sa Vice Presidente ang gikinahanglan ron sa mga Filipinos o sa mga OFWs? Paminaw sad mo naas gobyerno, mahal nga presidente, kamong naas kongreso, naas sa senado, ay mo pagsigig bungol-bungol diha. Nganong bungol man kay mo pagpatambal sa do sa tingali mo Dagko nga mong sweldo adto mo dito sa unsa tenting tambal anang dunggan. Iinti haron makadungog mo, masig ni clog up na dihang mga malita sa inyong dunggan.
Basig na anak gisod. Hindi naman mo kadungog. Unya, nakakita ba sila karon ni ining wa pa gyud ma-repair, wa pa gyud ma-repair nga mga nangalusno nga flood control nilang way mga kabilya nga nitabon ros atong mga sapa nga naghuwat na sag dako nga uwan para mubaha na sag maayo. Wa gyud gi-repair ug naaman moral ga testing dito sa Daplin kay way budget. Di sila kakita aning panginahanglan. Anhagi sila ng impeachment. Ang makita nila kana yung confidential fund, ang gitaguan na confidential fund na dili isulti kay confidential, makita nila kini Hinoong naangga dako kay problema di man makita. Mao na ingong Kristo. Ang inyong nakita ang puling, pero ang troso wa ninyo makita. Mga tigpakaaron ingnon. Kunuhay hustisya. Unya ang naghiring mga buta o mga bungol unsaon nimo ana pagkakitag hustisya. Mag-unay naman og away imbis magtinabangay sila dihang ato man silang gielek. Ni aman taroy panginahanglan. Nakita man na hasta ganing tagagawas nasod nakakita man aning atong panginahanglan karon. Kitang ni adinhi, mag-unay mo og away, mura bag nasunog na inyong balay niya, imbis inyong tabangon, magsukmag kayo na mong tagias balay. Nasunog na, pagkuha mong tubig, unya na lang mong pagtiwas og sukmagay, o mahuma na ng kayo. Sulbara o sa aning panginahanglan karon sa kagutom, unemployment, kining atong krisis. Sulbara o sa ana ninyo, mga leaders, kamong mga naas executive, sa legislative, kamo may mga giilik na mo, dagko kay may gasto ninyo. May pag-ipalit ng slot unta. May patadinhi, ginagmay-gagmay ra ning ato slot. Pero napatay na himong ginagmay. 11 na kabalay ang atong natukod adtong mga tao nga nabanlas. Salamat sa Dios. Nga gasigi pagitag tukod kay na punduhan na nato ang 77 kabalay. Padayonon pa na natog tukod. Ginagmay pero kanunay kaysa kaning ilang sa Tagalog bigla ang malaki pero biglang sana sa Tagalog kanang nawala na sila naglaho. Mao na ilang manindot o minahon ba? Biglang naglaho. Sos, mga animal.